ASFM. Basta ASFM ato nining. 106.9 ASFM, The Community Radio. Ikaw bala ang nasubuan? Tungod sa mga problema nga nagalikop sa imong kaisipan? Magpamati sa programa nga magahatag sa imo sang kalingawan kag kasadya. Ang programa Kamo nagapamate sa Kuskus Balungos sa NYGC Blind Drama sa ASFM. Gaupod kay Papa Mel kag Miss Catherine si Lolo Ilyong kag Lolo Miloy. Magpamati na. Para magsadya ka. Sa barangay namon may duha ka tigulang, si Lolo Ilyong kag si Lolo Miloy kilala. Hello sa aton mga pinalangga nga mga tag palamati. Ho, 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 ho. Aba, good day, good sa tanan. Kamusta na kamo? Welcome na sa aton nga programa. Kuskus Balungos. Ako naman si Miss Catherine. Kag ako naman si Papa Mel. Kamusta, Miss Catherine? Okay lang ako, Papa Mel. Ikaw? Ayos lang. Kag syempre, hindi ta napagpadugayon pa. Oo, kay Ari na ang ginahulat sang tanan. Siya lang isa? Daw siya laman niyo, si Lolo Ilyo. Ari na sa aton nga programa. Lo, pasok na lo. Arangit si Welcome mga kanay siyaga, mga ka-ES, kamusta na kamude? Kabay pang-ayos lang kamuda. Si Parimiloy mga kanay siyaga, mga ka-ES, why pa? Na-late man to siya man. Siyang kagapo na muning istoryahanay na mun nga oras maprograma kami. Hasta subong, why man siya gyapon? Pero importante, ari kuya. Ari kami ni Papa Mel kag Miss Catherine. Oy! Ay, Parimiloy, ari ka? Ari ko. Kaya nag-abot ka pa. Ay, Parimiloy, kamusta? Ginagawa po, lawan ko sa bit-bit sa ako mga pamaskwa. Ay, baw, kadahamo siyang pamaskwa mo, ha? Baw, kadahamo ba? Abaw, kadahamo gini siyang pamaskwa mo, ha? Ano na siya ginhatag sa mga Pascuador, Pascuador. Mga Paskwa. Abo ko nami, no? Kanami kung December bala Parimiloy. Kay kadamo siyang nagapanghatag. Kadamo siyang maalwan kag kadamo siyang nagapalangga sa aton Parimiloy. Kanami. Kada December lang gid kaya makabatsyag Parimiloy nga kadamo gali siyang nagapalangga sa akon mo. Bakon mo na. Kada Disyembre, kabatsya, ko yung kadamo sa Paskwa sa ako. Oo, kay kun wala ka Pasko ka pangayo kaya mo. Ako yung ganun, ko gusto yung ako mamaswa, gusto ko yung ako lang yung Paskwahan. Usually, how? Hindi ba balila gani ko, no? Mas nami ko, no? Nga ikaw ang naghatag, siyang siya ikaw ang ginatagaan. Sala na siya. Nga ba? Mas nami, ikaw gabaton. Ay, tuod ka? Kaya mo na yung galing sa imo, iya? Amo na sa ako niya, to receive is better than to give. Warte, ganyan si Premiloy, basta mga amo ni gani, nga maganda. Busog-busog, kami Premiloy. Salamat, gali siyang nagligad niya. Birthday ni Premiloy siyang nagligad niya December 17. Baw kadamo siyang pagkaon na gindala sa iya diyo. Malipayon gid ko mga kanay siyaga, mga KS. O panamyawa na siya to na matagpalamati no pag abot mo din ayon mo ka istorya sa mga dala mo. Ibilin ko na sa inyo nga bersikulo, tandaan nyo ni ha? Ano na nga bersikulo sigurado ha? Totoo ni siya. Basi karon ko. Totoo ha? Oh. Acts chapter 20 verse 35. Ang nakabutan na da, to receive is better than to give. Comment ka mo kung sala ha? Basta, Acts chapter 20 verse 35. To receive is better than to give. Dugin suli mula na Premiloy ay ba? Makigan kita na karon sa mga nagapamati nga nagabasa Bible mo. Please kan galing Biblia. Malis ka mo na pagbasa mo.
To give is better than receive. Oh, Ah, wag ka muna patutsada siya. lang na ni Premiloy. Pero kanami bala ko nagahinatagay, nagapalanggaanay ang mga tao, mga kanay siyaga. No, kinanglan na ara gid ang pagpalangga sa kada isa kay sa siling nga Paskwa, panahon siyang pagpinatawaray kag paghigugmaanay. Pinapatawad ko na si Prilyong. Kadamo na ba sa Pasko, mo mo lagi patawad, tsaka kaya nga para tunga. Puwerte nga may Christmas Premiloy. Kag nga ginaselebrar naton ang pagkataos ng aton nga misaya sa December 25. Sa imo pagpropanilag Premiloy kag pagbasa-basa sa putos ang ibos, ano nang nga nag-amunahaw. Kay tugod, ang December 25 ko, abuda ko doon nga adlaw, kundi ina tao nga aton Misaya. Oo, pero kung lang taon naton Premiloy, wala nakabutang sa Biblia kung ano nga adlaw kag kung ano siya bulan na tawo. Balan mo, mas alam ang tao kaysa sa Biblia. Ay nano mo na nga man Premiloy haw. Di wala ka balong Biblia, gani ko na itong adlaw, pumalaan siya nga December 25. Kung punto mo ba? Sa bagay, no? Alam pag idyang tao gali sa Biblia. Amo na nga gina-celebrar nato ni. Abo na bala, may ang balon ka bala nga, hindi ka ba ginobsoptos kalaay na dya? Mambal sa doon nga, do alam ka pas doktor. Do kilala ko na Premiloy. Ang December 25, abo na siya pinaka-special day sa aton kabuhi. Oo. Kaya abo na kuno na tao, Misaya. Kuno ha, kuno. Oo. Allegedly, bla. Aba. Oo. Kaya tungod, wala man tayo kabalo kung December 25 doon. Oo. So, damo kontrobersya, nga kung mga lantaw mo lang kontrobersya, dumatingala ka, Oo. sinibrat na siya. Oo. Ang muna ganyan ba ganyan isang Hosea, ba versikulo na ba O ba bersikulo naman sigurado ha nga insakto na na ha. Hambal sa Hosea chapter di ba? Hosea chapter 4 verse 6, my people are destroyed because of lack of knowledge. Oo. Kita ko nung akon ko ng mga tao, ang akon ha, ang akon. Ang akon ko ng mga tao nagakalaglag tugod kulang sila sang ihibalo. O na, sa December 25 tugnaw na. Oo. Tita mo tugnaw sa mo. Oo, gakurog na tagani ho. Tugnaw. Oo. So, hindi mo tayo mabuhi ang karnero dito. Oo. Ka dito dire, kay tugnaw di mo. Oo. December 25. Di karon nga ginaselebrar na siya, ati kadawig nga istorya. Kung gusto nyo, pungkuan sa naskapihan. Na. Pero kung ano gusto niyo kit mahibalaan ang istorya sa Christmas namin na i-research nyo, kaglan taon mabasa-basa kita kun nga nagsugod kag kun nga natuga ining Christmas sa December 25. May naghambal pag gani Premiloy nga basi kuno na tawo ang aton nga Misaya. April mo? April? Oo. Pero way man na sigurado. Siguro. Tanan-tanan wala siyang kasiguraduhan tungod wala nagbutang ang Biblia kung saan o gidya na tawo ang aton nga Misaya. In short, nagaselebrar kita kay tugod nakita at nga pagmuklat sa mata tayo nga mutaon sa una. Nagaselebrar na iya ang kalibutan sa ginatawag nga December 25 nga Christmas. Oo. Oo. So, amo na gani naglain pag kay nga naging shortcut ng Christmas kini mo la Xmas. Oo. Diba? Oo. Diba season time to kulang papel. Pero para formal, lagi nabutang na sila kung lawig pa yung sulatan, Christmas din. Oo. Amo ginaya dapat. Oo. Kay para bala nga kanami man lang tawon pagbasahon. So sa mga panahon, natunga kita sa duwa ka partido. Oo. May ara grupo laga pati Christmas, kag may ara pati. Oo. Kag damo gapati Premiloy nga may Christmas pero may ara man mga grupo nga wala gid gapati Christmas. Wala gidya. Oo. Teka ron, ako'y gana-challenge ko kamo nga wala laga pati ha. O sa mga wala lang ni nagapati ha. Exclusive si wala gapati. Oo. Nga, kung wala kita gapati Christmas, gibato kita bunos. Oo no, kaya di dapat gani. Di ba kung magpanindugan kita gani sa iban nga bagay, ako ya Brad, ako ya sis, why ko gapati sina? Oo. Di ba gambal ka gid na hindi ko ya mag-intra, hindi ko ya magkuha sina kay why ko ya gapati? Habang kuno sa Biblia, basta wala ka na kuno, basta tandog ka sang dra nga butang, partakers ka na. Oo, but sino nga intra ka gid O eh? malambit ka. Oo, umalambit ka kay Oo. bisan amno mo pa naya kambal nga wala kaya nagapati. Pero kay gabaton kaya bonus, dala ka da. Dala ka Da intra ka gid sa selebrasyon. Oo. Oo. Nabi na, bonus. Oo. 13 month. Oo, nami gida. O kag kadamo. Ang bonus naghalin na siya sa Christmas bonus. Oo. Hindi ka man pwede ka maton bonus kung hindi Disyembre. Oo. Yung kalabanan sila mambal Christmas gift o Christmas bonus. Christmas Oo. bonus.
Kung na doon nga ito, anak mo na nga ito ginapatihan. Oo. Pero di sa totoo lang, be, kung padalman natin kag himay-mayon gisang bayo, Oo. wala man siyang malain sa Christmas. Oo, wala man siyang malain. Kanami gani kay gaselebrar kita siyang Christmas kay kadamo siyang mga nagapalanggaanay permiloy kag nagahigugmaanay. Oo. Abi mo sa totoo lang kadamo siyang mga nagapalapit sa ako nagatamyaw Merry Christmas. Tiga sabat man ko Merry Christmas to. Galing kalabanan subong permiloy magtamyaw si mo Merry Christmas ang sugpon Pasko ako be. Oo, bunang lain, wala katamyaw ka siya. Gabat. Eh, di sabdo niya ka na Pasko ako. Doon natandaan lagi niya siyang tao yung nga basta magsiling Christmas hinatagay mo. Sandi Abi niyo mga ka-AS nag-invite, naisyaga. Sa una, si Prenyo Miloy, hindi nyo na yung mapasabat Merry Christmas. Ay gituod ka permiloy. Uy, po yung kasabat Merry Christmas. Ang ginasabat ko ya, tawid tamiyaw ako bla. Ay, di permiloy Merry Christmas. Happy New Year! Kamo ko sila ya. Okay, kasabat ka sa una, be. Pero tigil na ka kuha ng pagpati ko. Wala man na tao ang ginuo sa December 25. Oo. May mga party kita nga gin-celebrate. Hindi mo na imatuod. Oo. Pero nga ginasigit na siya. Oo. Galing ka ti siyempre, nga ihatag ta sa yawa ang hindi iya. Oo. Muna bla? Oo. Di karon, kung may mga original man na nga pagano nga mga bagay ginili Oh, na ng celebration. Christmas. Kasi hambal sa iban, pagan worship na kunong December 25 siya. I-research nyo lang na. Kaya kung Oo. mag-traffic kami di karon. Hasta ka di sa hapon. Sa karon, wala di karon pamahaw di. Di, apo na siya ga, batunan nyo lang ang ara. Batunan nyo lang sila. Di, kung mo na, perti mo na sa ton kay Pokrito, kung magsili kita, why kita gabaton bonus? Aduh, guys. Ayo. Why kami na Brad ya pati Christmas Brad. Ya pro dugay-dugay. Ay ang bonus ito gali sa luto mahatag ba? Sa totoo lang permiloy kanami gid man yang ang pagselebrar naton sa Christmas kaysa sa tagipusoon gid bala kay ang kanami bala sang balatyagon si isa kag isa nga nagabaton kita sa mga gift. Abi ninyo mga kanasyaga mga ka-AS batian ko di gani o diri sa may kabankala no. Gapang manghatag gani kuno ya ang syudad ya sang kwan sang food pack kuno sa pila gid ya ka tawo kalibo. Okay, manghatag sila kuno sa mga tao bilang selebrasyon sining Christmas. The first time ni matabo na sa kabankalan permiloy. Bala nyo kuno mga tao, kuno nga wala kwarta, kag ginuwa kwarta labas sa Christmas. Oo. Bagwa gid permiloy gahatag mo. Ang mga wala gapanghatag mo. Oo, si Pailyong galing patik dalok na gatag. Ang balon ko to gani ublang naghambal sa ato ni bakla niya ta siupaw bla manghatag to be. Daw nalabo na. Bakit kasi sa gagi, daw ay check mo. Basta balan mo kuno sa kuno gahatag, isa lang mo ligon. Oo, ano? O siya pati Christmas. Oh, na. Pero andaman niya lang ng bagbaton sa bonus. May pumanugin na si mo. Pero sa tuod lang seriously no, basi iban mangakig bala ukon reklamo. Amo na siya nga aton yung mga observation nga gusto man naton nga ipaambit sa inyo ang aton man nga nahibalaan. Depende na sa inyo kung ano man ang inyong opinion, ginarespeto ginanamon diri sa Kuskus Balungos. Why ta na yung ginasikway nga ang aton misaya na tao? Oo, ginasaulog ta na gani. Sa ulog ta na, kitungod mo takbalo kung saan o. Oo. Give love on Christmas Day. Oo. Every day is God's Day. Oh, God's Day gid dapat. Okay, ka maputo ka man akong every day is Christmas Day mo. Maputo ka na sa inyo. Hindi sa sarang lang sa sinulang may may Paskwa. Oo. Ikaw nga daan, porte siya mo kasupog mga yung Paskwa. Oo. Maputo gid yung tao nga mga tubang mo. Galing niya kung Christmas kay gabuot ang hindi buot. Oo. Pero ang kilala ko yung Permiloy, bisan Christmas na, duway dito nagbuot. Nakilala ko ba? Oo, duway gid yung nagbuot. Ate ba hindi ya Christmas ang ginawlatis na? Ano? New Year? Basi. Pero sa aton mga pinalangga ang mga tagpalamati, welcome na kamo sa aton nga programa Kuskus Balungos. Gamay lang nga oro istorya namon ni Permiloy. Mapabati kami sa mga musika, mga Christmas songs. May tongue twister ako para sa imo. Aba, makuntes ka sa akong liwat ha. Oo. Chance ako na ni. Twister kita. Makabalos na ko ni siya. Sige, why problema, Permiloy? Kung Ano? nakuha mo ini, 3 kasulit, tagaan ta ka 500. Aba? 500, hada ko dako ha. 500? O dako nga buhin sa pensyon ni Basya ha. O, 500 mayo ha. O, sa mga kanaysaga naton ka mga ka-IS, pamati ka mo, kasi sining nga hugada, perdihon ko na si Permiloy. Perdihon ko siya. O, 3 kasulit lang. Bisan 5 pa. Wala utod-utod ha. Wala utod-utod. Ang atong tag twister siningadlaw, Royal Roller.
Okay? Sus, kapos malang gali. Ayos. Awa mo malang nagali, Parmiloy. Oh, Royal, roller. Oh. Aba, pwede ka, pwede 5 kasulat? O, 5. Ba. O, 5, 1,000. Uy, sa kalibo gina yun? 1,000. Royal kag roller lang? Ano, drop lang way pagkano ko. Hindi, kabalaan mo. May nakita ko nga naglabay nga dalaga sa Ah, gwa. yun, Muto ayun. nga daw nagpitla ko na yun. O, sige. 1,000 milyong. Daw delikado niya ako. 1,000 nga pat money. Para sa... Ba. Okay. Pang Christmas gini. Baw do Mayo gini mga kanay siyaga, mga kayes. May Pasko sa akon si Parmiloy kung magdaog ko. Kanami no sa aton ng mga kanay siyaga. Ihanda ko na. Nami ni nga contest ang tang twister mo. Ihanda ko na korta. Sige, yanda. Are. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Bawa ka na mo ba? Sidon eh. Sige. Oh, O, sige. Aw. Royal Roller. Ready? 1, 2, 3. Royal roller. Okay na. Ako lang na isa kayo. Liwat siya pa. Wala si Kadyan. Sanubihan na. Ganun pag-break kayo. Hindi Parmiloy, balik ka. Pero antes na may ablada ko sa inyo. Oh, ano na? Kung may bonus, kinman, batunan nyo. Oh, Bisan way kamoy pati Christmas, batunan yung bonus. oh. Ipadala nyo sa mun. Ang unang straight na. May Gcash kami din. Pwede kamoy kadinay nga way kamo pati Christmas, yung bonus ara sa mun. Wala. Mambal sila guro Parmiloy nga. Dapati na kami. Pabati namon sa inyo dugay-dugay ang kanta sing isa naton ka blind man nga abyan no ni Miss Jolene Pabalan diri sa Cadiz City. Ipabati naton Parmiloy ang iya nga kanta. Kag syempre si Inday Nonali Albacete ang iya kanta nga kuan. Ano to Pasko sa Pinas? May lisensya na? May lisensya ni. Basi copyright na. Wala ni problema. Ipabati naton ini sa inyo mga kanay siyaga. Kag mga kayes, ari na ang ato ng mga musikahan para gid sa inyo tanan-tanan. Okay. Merry Christmas. Merry Christmas and a Happy New Year. Sa Nasyon New Year naman may istorya naman ta party New Year. Oh, New O Year. kuan naman ta istorya naman ta Ayos. ASFM, the heartbeat of Sagay City. News and drama, musically offer so beautifully. And it goes Occidental, our voice is clear. ASFM, your friend, always with you. Sa barangay namong may duha ka tigulang, si Lolo Ilyong kag si Lolo Miloy kilala. Ano man nga kapigaduhon, hindi gid magkalipat nga magyuhom-yuhom. Kay ang pagyuhom magapabakod sa aton tagipusoon. Tub naman sa liwat, ini naman ang inyo alagad, Lolo Ilyong kag Lolo Miloy. madamo gid nga salamat sa inyong pagpamati sa ngalan sa aton gwapuhon nga station manager Kuya Hil Andan kag ang aton program director DJ White Rose. Sa ngalan na lang sang bilog nga puwersa sang NYGC Blind Drama kaupod sa aton nga mga aktor. Ini naman ang programa Kuskus Balungos sa 106.9 ASFM. Aton. Ini. Bye-bye! Halong kamo, halong. Halong kamo. Bye! Lolo Ilyong, Lolo Miloy, kamo ang amon inspirasyon. Sa inyong pagkamasadya, kami pirmi nagatalipay. EYGC Blind